Daghan tag makuha nga mga pagtulunan sa ato karong ebanghelyo, pero nindot tingaling atong fokusan ang kini ni ang gi una og kakita or mao gitingali sadtoy tumong nganong gigayo ni Hesus ang buta aron makakita siya sa iyang isig katawo. Mao tong iyang ipangutana, "May nakita ka ba?" Ang una niyang nakita, mga tao, pero murag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Nya iya na sang gitapion iyang kamot, mitutok na gyud ang tao ug nakita na niya ang iyang isig katawo. Lingi imong tupad. Ang di mo lingi, buta. Lingi aba. Unsa man tan-aw nimo niya, kahoy o tao? Unsay buhaton nato kung kahoy mo'y atong makita? Og kahoy atong makita, ang atong tan-aw ana atong galamiton. Gamitono nato ba para sa atong kinabuhi? Pero kung ang atong makita gani tao, unsa may kahulugan ana? Oy. Kauban sa kinabuhi. Ngilingi ag usab imong tupad, ingna, "Pwede tang mahimong kauban?" Ina kano na, "Pwede tang mahimong kauban o galamiton?" Kinsa dinyo dinhing mga asawaha na mo claim, "Father, ang akong bana giisip gina nakong kauban, dili galamiton"? Sige, taas ang kamot. Wa sad kasabot ni mga asawaha, pero at least na iniisa, pero nagpanagana na ba? Ah, mga bana, na sa mga banag naong dinhi, kinsa man ninyo ang muingon, "Ang kanang asawa nako, Pader, ako ginang gitratar nga akong kauban, dili galamiton"? Taas kamot. Ah, atla. Kung magyaw-yaw na kas imong bana, unsa man tan-aw nimo niya, kauban o galamiton? Kanang imo na siyang yaw-yawan ba? Imo nang awayon, kasab-an, kauban na nimo o galamiton? Oh, naglibog sad mo, no? Sa unang pagbasa, ang Ginoo nagtan-aw ni Noe nga iyang kauban. Unya kadtong ubang mga tao nga adtong panahon na buhi, tan-aw sa Ginoo iyang kaaway. Mao tong gipatay niya silang tanan. Ako mag-imagine man ko, 40 ka adlaw nga nakusog kayo ang lunop, tibuok kalibutan namatay gyud. Bisan pa ganing mga langgam, bisan pa kana mga hayop nangamatay. Nganong wa man mamatay si Moses ug ang iyang mga kauban didto atong arka, nga ang iyang arka di man to hinimo og mga engineer nga kana ang nya sirado pa gyud, kanang mura lang siya o kanang sirado lang ba, way wa giputos na gyud to giana. Pag sirado sa arka, wa na sila makita sa ilang palibot. Gahuwat na lang sila asa sila ilampaso sa kanini ang bawd og sa tubig. Ngano wa man sila mga matay? Ibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Paasa ko kibaw na, pero tungod kay ang Ginoo nag-isip ni Noe nga iyang kauban. Iyang giprotektahan ang kinabuhi ni Noe og sa iyang mga pamilya nga didto sud sa arka. Pero kadtong mga tao uban, dili na to niya kauban, iyang gitugutan nga mga matay sila. Sunan ka atong wa kay baos Noe og unsay nahitabo siyang palibot, mao tong nagbuhi siyag uwak. Sunod nagbuhi na pod siya sa gamay niyang bintana og pati. Nya ang pati ni balik kay Wa may katugpahan, puno pa mas tubig. Nya lain na sang 7 ka adlaw. Ma-imagine nato ba? Stilan karisgo atong kinabuhi ah. Nya simbako uroy og dito sila natungtong sa bukid nga bakilid, nya paghubas na lintuad ngadto ang arka. Ligid-ligid, di sila mamatay sa luno, patay sila sa hugs pangpang. Kay kinsa man sini pahimutang dito nga masapnay siya aron dili malintuad nga inighubas sa tubig. Bisag asa ra man na matungtong, kinsa may nagpahimutang? Ang iyang kauban. Kinsa may kauban ni Noe? Ang Ginoo. So kanindot di ay kon kauban nato ang Ginoo. Pero ang nakaapan, kanus-a man nato mabiyaan ang Ginoo? Kanus-a man kun dili na ta mutuman sa atong mga saad ngadto kaniya. Mo na ang Ginoo ni saad nga kita himuon niyang kauban. Pero kita usahay adto ta mokuyog sa yawa pinaagis atong mga sala. Gilingyay imong kuan, imong tupad na sad. Ing na wa pa ka mobuwag sa Ginoo? Wa pa ka mobuwag? Na tanawa o. Kanimo atong tubag sa Salmo. Kanimo, o Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Ang usas meaning ani kaning santos nga misa sa karaang panahon kadtong magsunog silag mga mananap. Pagdaig tos Ginoo. Pero ang mga tao sa una, ang ilang gidaig dili na ang Ginoo kung dili ang mga hinatag sa Ginoo. Kwarta, dungog, yuta, kanang ilang mga ilang kaugalingon hinatag nas Ginoo kini atong lawas. May karon kuno be, kinsa may imong gisigihag daig, ang Ginoo o ang imong balay? Mailhan man na nimo kay kon kanang imong gidaig sawayo na gani na masuko ka. Suko ka ba? Kung ingnon kang batig naong, masuko ka dili? Suko dili. Ingnon kang bugo, libakon ka, masuko ka dili? Imong anak kulataho sa inyong silingan, masuko ka dili? Oh, na wa na ka dito sa Ginoo. Naa na ka nagdaig sa imong anak nga hinimos Ginoo. Nakuha mo? Kung ang imong kwarta kawaton sa imong silingan, masuko ka dili? Suko nya, nganong masuko man ka? Kay tuwa naman ka nagdaig sa imong kwarta, wa na mas Ginoo. Kung ang imong balay sunugo na sa inyong silingan, masuko ka dili? Ing bisag ikaw pa di ka mo ingong di masuko. Oh, mao na kay tuwa naman ta nagdaig sa hinatag sa Ginoo. Pero nagdaig tas Ginoo, di kita masuko. Ngano man? Tungod kay ang Ginoo mo'y tuburan sa tanan. Mo na diri sa atong salmo niingon diri, tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Nindot ano? Kana bang patyo na ta ba? Di kita masuko. Ngano man, sa mata des Ginoo nindot day kayo na. Mo na kanang ato mga martyrs nana. Ah, sugot man kay tag patyon. Samot na og kawaton ra na atong kwarta, okay ra gyud kayo. O pagod ta patya. Muna ako na ninggi pamalandungas Ginoo kay ang ato rong pinakahat nga isyu kanimang midterm elections. Ganahan ko nga i-relate ang atong pamalandong sa atong umaabot nga eleksyon. Kana bang unsaon pagpili? Atong sulayan pag testing kinsa Manila ang kusog kay mosaad pero dili mutuman sa saad. Mao na sila'y mga buta. Kay karon god, kung itan-aw di social media, sige naman sila campaign. Tan-aw sad ko sa team nila ni Marcos, Bongbong Marcos, nya team sa ni former President Duterte. Mao man na ro'y nagkumbate gyud maayo. Team Duterte, Team Marcos. Pulos gyud sila pagkanindotag mga saad. Pareha ra gyud sila og gipana pareha ra ba? Moingon dayon ang pikas, "Sayod ko nga naatay mga pangandoy nga moasinso atong kinabuhi, nga maprotektahan ang atong kaban ng bayan, ana, mabantayan kuno ang kaban ng bayan, way korupsyon, niya naay mga pagkain sa hapagkainan." Oh, ngina ba? Pulos man sila nakakita na. Pulos gyud nakakita. Nga wa kuno'y korupsyon, unya kanang malinawon tang maglakaw-lakaw sa atong katilingban nga way kuyaw, nga lugoson ka diha og babae ka, nya patyon ka, tulison ka. Ana kuno bang safety, secured ang atong palibot. Pulos na mga maayo. Nya mo asinso ang tanan. Dili na ta magsigig abroad kay dinhi sa atong nasod, sufficient na ang atong income kay equal na ta og kapasidad sa mga nasod nga silingan nato, nganong moadto pa man ka nga popariha naman ta dinhi og income. Inana ba? Wa na, dili na mahimuwag sa ilang pamilya ang mga kanirong atong OFW, manguli na sila diri. Pagkanindota ana mga saara, no? Pulos gid sila ana kamaong musaad, sana masulti na sa ilang baba. Pero ang pangutana, dakong question mark: kinsa Manila ang kusog motuman og saad? Ang Team Marcos o Team Duterte? Lingi ay mong tupad. Inana kay tubag. Ayaw mong tubag dinhi, di sad ko motubag. Mao ni atong pamalandungan hangtod sa Mayo sa itong petsa, Mayo 12. Atong sigihag pamalandong kinsa Manila ang may kaayong mohimog saad pero dili tumanon. Daghan sag panaad kani si Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, niadtong panahon sa eleksyon 2022. Pila may natuman og pila sad ang wa matuman? Daghan sa gisaad si former President Duterte niadtong ano sa atong eleksyon ato niya nga nidaog siya 2015, 16, oh, 6 years man, 20, oh, 16, 2016. Pila may natuman, pila say wa matuman? Inana ba? Kay kun kinsa ani nila ang kusog ay musaad, kay di man guna problema ang pagsaad, di gina problema, wa gid nay limit. Ah, kamo bitaw, nangabudol man mo kamo mga asawa, nindot kay saad ng inyong nabana eh. So, nindot tag saad ana. Pero karon lami kay hiluan. Congratulations sa wa mabudol. Ano bang mga saad ba? Mao tanang nahimo na lang na hinuon ka ng kanta nga "Gihimo mo ang saad aron lang pakyason," di ba? Naa man na yung mga kanta na. Paborito kay na sa akong papa sa una, kantaha. Iya ginang kanta-kantahon. Ah, kamao mo ana? "Gihimo mo ang saad aron lang pakyason." Ana. Kamosad, sa ako din hinggi panaad nga kung mopalit lang gid mog slot, naatay tukoron, naatay hatagag mga bugas, naatay activity nga tumanon. Natuman ba o wa? Kusga. Praise the Lord, no? Atong pakpakan ang tanang namalit. Ako gani mong ibudol, kuan na dayon ko. Paningli ko. Paningli. Muna, karon paningla nato ni sila kining mga nang-apply. Kay kasagaran sa dihas nang-apply, pulos-pulos mga karaan. Doon na na'y agi ba? Unya, makita nato nga pupariha sila og balhibo. Kay duha ra man ni ka team ang main gyud nga nagtigi karon. Makita nato nga kinsa tong nipabor sa team Marcos, pupariha pod na sila lifestyle. Pupariha pod na sila mga baruganan. Kinsa sa tong nagsuporta diri sa kang team Duterte, pupariha pod na sila og kinaiya. Nya kung pananglitan naglabi ang pamakak sa team Duterte, bakakon kay nistanan, magsigig saad, way natuman, i-apil lang sa nato og sa likway ang nagsuporta anang maong team. Kay wa nay kapuslanan. Dili na makahatag og kaayuhan sa katilingban, mga buta na sila. Kay kanang buta og musaad na kutob ra gyud na sulti. Wa nay matuman kay di man siya kakita. Di sad siya kaklaro sa iyang gisaad. Buta ba? Mao na ingos Kristo, ang buta dili makagiya sa laing buta kay mga huog gyud na sila sa kanal. Unya kung sa team Marcos, kargado dinhi si Bongbong Marcos nga ang iyang gipangsaad pulos gyud natuman hangtod karon gikan atong 2022, kana sang line up niya karon iya sad ang gipangpili nga mosuporta sa iyang gibuhat. Ato sa na silang butaran. Pero kung ang gisaad sad ni Bongbong Marcos sa iyang pagdagan wa sad matuman, daghan sa kayong wa matuman, isalikway na lang sad nato ang tanan nga nagsuporta niya kay wa nay kapuslanan, kay same feather flock together. Hingka na din ay balhibo ang tao, pader, ay ato na lang ang anaon. Oh, same feather, sada, birds of same feather flock together. People of same attitude go together. Mao na siya. Ge. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na honghongi kuno ko kinsang team imong suportahan. Ing na kano. Ing na honghongi ko kinsang team imong suportahan. Ako'y mo judge nimo. Ana, di na ta maglisod aning maong sukdanan, mao sad ni ang sukdanan sa Ginoo. Be faithful to your promises. Napaganitay tubag sa Salmo nga nagingon, ang Ginoo nahinumdum kanunay sa iyang kasabutan. Mauna ang kinaiyang Diyos nun, dili mupakyas og saad. Pero ang kinaiya nga yawanon, igo ra gina sa saad, tamis kay na manaad, pero bati kay nagbinuhatan. Mao na kiniro mga politicians, sige silag saad, nganuman kay kada usa nato panahon sa eleksyon equal footing. Tagsa ra gid na ka votes dinhi sa Pilipinas, kadtong galingkod sa daplin nga way balay og kining gapuyo og palasyo, pareha ra tag vote. Gahom na nato nga gihatag sa atong konstitusyon. Thanks be to God. Pero kining mga bakakon, ilatang ilad-ilaron aron makuha nilang atong simpatiya, pero inig human atog hatag tugyan sa atong pagsalig nila pinaagis pagbutar, ila dayon tang budulon. Kita na'y ilang daog-daogon, kita na mo ilang pahimuslan, hastang atong mga taxes ila na ng panguhaon, graft and corruption, ug way usa nato nga hingkod og panghuna-huna nga dili mo agree ang Pilipinas karon gisupsupan sa graft and corruption. Way usa nato ana nga mosalikway, apan ang pangutana, kinsa may musumpo niini? Mangita taog dili mga bakakon. Track record plus pamalandong nga Diyos nun. Anha ta diha makakita sa kamatuoran. Muduol ta ni Kristo. Muingon ta niya, "Lord, hikapa ang akong matas pagtuo, matas akong hunahuna o kasing-kasing, makita unta nako kinsay angay gid nilang suportahan." Kay kung dili ta hikapon sa Ginoo sa iyang gahom, sa iyang grasya, sa term karon mabudol ra gyud ta, mailad ra gyud ta. No? Mao na discernment. Gikan karon hangtod sa Mayo, kinsa man ang atong pilion nga maayong mutuman og saad.